ato ning giuluhan mga igsuon ang ato ang sermon o wali karong kahaponon naguluhan kini og samtang kita nagpaabot, no? Samtang kita nagpaabot. So ika-14 na ning abahin mga igsuon, no? Nga ato ang gisunod ang atong serye, no? So ang sitasyon ani usahay dili nato kalikayan nga naagyoy mga tawo nga kanang mahilig bitaw musaad, no? Basin usa ta na. Mahilig kay musaad, mo pasalig og dili mo tuman niini, di ba? Daghang tay nag-experience basin nakasinati ta na, gibuhatan ta na o kaha ipalayo lang nga dili kita ang nagbuhat. So mao na mahitabo mga igsuon, musaad mo pasalig og dili mo tuman niini. Wala na gani maghuna-huna kun unsay mahitabo sa tawo nga ilang sa aran. Dili sila magpakabana og ilang gibaliwala nga dili maayo nga resulta niini. So maapektuhan gyud ang matag usa niini mga igsuon. So mao na nga ang kasagaran muhimo og saad aron lang pakyason. Dili gyud masaligan ang tao. Apan kita mapasalamaton mga igsuon nga adunay tao ug usa ka Dios nga kung maghisgot kita mahitungod sa saad ni Ginoong Hesus. Sa iyang mga saad nga iyang gihatag kanato, ilabi na gayud sa ato ang gisgutan karon nga siya mobalik. Nasayod kita nga kung unsay iyang isulti, iya kanang tumanon. Dili kita niya pakyason, wala siya magtiaw-tiaw sa iyang pag-ingon nga siya mobalik. Nga kung siya musaad, siya matinud-anon nga motuman niini. Mao na kung atong makita, mga igsoon, atong makita nga mas labaw pang kasaligan o mas labaw nga kasaligan ang atong buhi nga Dios. Mas labaw nga kasaligan nato si Ginoong Hesus. Ilabi na gyud sa mga umaabot nga atong gipaabot. Mao na nga atong makita dinhi mga igsoon nga ang katawhan usahay wa na sila masayod sa ilahang gipangbuhat. Usay ato na ta mamati sa ato sa social media. Daghan kayong mga istorya nga dili gayud mao, no? Usahay mo tuo ta. Gatuo ta nga eksakto na to siya, wala ta maghimo o wala ta magbuhat o mga pakisusi kung tinuod bagyod ang gisulti o atong nabasa o atong nadunggan. Unya ang pinakaimportante ato na siyang ibasi, ato nang i-check mga igsoon pinaagi sa pulong sa Dios. Gitawag kitag mga birian. Katong mga birian mga igsuon ay balo mo nga kana silang mga tawhana sa unang panahon ug doon na gani magwali o doon na gani musangyaw muhatag og pulong sa Dios. Ila kanang timan-an inig abot sa ilang panimalay kung asa man sila nagpuyo ila nang tan-awon sa balaan nga kasulatan kung tinuod bagyo na ang iyang gisulti. So kinahanglan ingon unta ta ana, no? Labi na gyud dili lang sa kanang social media sa gawas kun dili bisan pa sa mga preachers nga inyong madunggan, sa mga preaching nga inyong madunggan, o sa mga magwawali nga inyong madunggan, tanawa ninyo, ikumpara ninyo diha sa Biblia, kung tinud-anay bagyod, o natumong ba ang iyahang pagsulti diha sa kamutuuran alang sa tanan. So, importante kayo na mga igsuon, no? So, lain na sad nga semana ang atong pagtutukan nga next week, no, kay 14 naman ka semana sa ato ang mahitungod ining katapusang panahon. Daghan pa kita og atong paghisgutan ini sa umaabot pa. Pero kung atong tanaw din mga igsoon nga adunay duha ka butang ang atong atubangon. Alang sa mga Kristohanon, duha ka butang atong timan-an nga atubangon sa mga Kristohanon nga kuyaw nga mga butang inigbalik ni Kristo. Nahibalo mo unsa na? Ang una, sobra kaayo ang atong kabalaka sa pizza. Sobra kayo ang atong kabalaka sa mga timailhan sa iyang pagbalik. Na-focus na ta sa panahon, nining atong wali, nga mauning adlaw, mauning panahona, mauning orasa, ang pagbalik ni Ginoong Hesus. Wala na ta mo focus sa mubalik. Maunay lisod, ma-divert ang atong huna-huna o sa atong pagtutok sa mga pagtulunan nga ang atong gitan-aw ang mga timailhan sa iyang pagbalik nakalimot na tagkinsay mubalik. So ang mga disipulo adunay susama usab nga kabalaka sa milabay nga 2,000 ka tuig
sa dihang si Jesus nagwalin ini sa bukid sa Olibo o katong Sermon of the Mount. Pipila na lang kadlaw sa dili pa siya ilansang sa krus. Mausab ni ang gibati sa mga apostoles. Matod pa sa Mateo 24:3 nagingon samtang naglingkod siya dito sa bungtod sa mga Olibo, ang mga tinun-an miduol kaniya nga sila ra og mingon. Tug-ani kami kanusaman kini mahitabo og unsa man ang ilhanan sa imong pag-anhi ug sa pagkatapos sa kapanahonan. So kung atong makita ning maong bersikulo mga igsoon, ang concern sa mga apostoles, ang concern sa mga tinun-an ni Ginoong Hesus, dili siya mismo kundi ang ilang gitanaw kung kanus-a siya mubalik. Naapagani sa ilahang atubangan, concern na sila kanus-a mubalik. Mura sa kita. Bisan pa nga sila giingnan nga walay nahibalo sa adlaw sa oras. Nagpadayon gihapon sila og kahibulong sa maong mga timailhan. Mahitungod dinhi. Gani ang katapusan nila nga gipangutanan ni Hesus mao nga ang mahitungod sa oras. Dili kayo na nato makita mga igsoon, dili na nato mabati kay satol kay na uhilom kay na nga mga panghitabo nga ang ato na dayong giuna ang lain ng butang. Wala na ta maghuna-una sa gifocus sa gitumong ni anang mga timailhan, no? So mao nang una, sobra na tong kabalaka sa mga timailhan nga atong gisigutan kano sa mobalik si Ginoong Hesus. Ang ikaduha na, adunay labaw maghuna-una og dili igsapayan ang kamatuoran sa iyahang pagbalik. Naghuna-una na kita sa maong pitsa, sa maong adlaw. Gani ang katapusan niyang pagbalik, wala na gani nato tagay gibugaton. Kay nagtutok na usab kita kung unsa gyud angay natong mahibaw-an kung kano sa mo balik si Ginoong Hesus. So mao na mga igsoon atong likayan, mao ni atong pagtulon-an nga atong makita nga dili kita mo focus diha nang higayuna ang atong pagtutok dito ni Ginoong Hesus nga mao ang author and perfecter sa ato ang pagtuo. Kay siya gayud ang mulig-o ni anang tanan. Daghan karong mga Kristohanon, mga igsoon nga nagkinabuhi nga daw si Hesus dili na mobalik. Dili lang mga dili Kristohanon, hastang mga Kristohanon mituo ni Kristo pero di sila mutuo nga si Kristo mobalik. Tungod kay ang ilahang panguna-una, ang ilahang kahimtan, ang ilang pagkinabuhi na focus na ngadto sa mga lain-lain nga mga butang nga maoy nakabalda sa unta nga sila magtuo nga ang pinakaimportante mao si Hesus mismo nga buhalik. Ato kanang naisgutan sa Kapitulo 24 sa Mateo ang pulong ni Hesus nga adunay maguna sa mga timailhan sa dili pa siya mubalik o adunay maguna nga mga timailhan. Si Ginoong Hesus mismo nagsulti ni nga ayaw mo kabalaka kay dunay mga timailhan nga inyong makita sa dili pa ako mubalik. Pero mauna ang nakahatag usab og kausaban sa ilang pangunahuna nga ang gisulti ni Hesus nga ayaw mo kabalaka kay dunay timailhan nga ako mubalik. Maayo man na mga igsoon nga may binantayon ta magpakabana ta pero ang dili na maayo na kung sobra na gyud ang imong pag-focus dito na lang mahimutang imong kinabuhi maghulat ka sa mga timailhan. Wala masubay ang imong kinabuhi kung unsay gusto ni Ginoong Hesus samtang kita magpaabot. Daghan nga dili gyud ikalimod nga pagkahiuyon sa gisulti ni Hesus sa ubang mga apostoles. Dili ginato ikalimod nga daghang kamatuoran nga nahiuyon gayud sa mga gipangsulti ni Ginoong Hesus sa mga apostoles. Unya aduna tay tulo ka mga importante nga bahin nga atong tan-awon kun unsa may atong buhaton samtang kita nagpaabot. Una, kinahanglan mabinantayon ka. Kinahanglan mabinantayon ka. No? Watchful, no? Aware ka sa mga panghitabo. Mabinantayon ka sa mga umaabot nga panghitabo. Pasasama sa kong gingon, kining atong pagbantay usa ni ka instrumento o usa ni kabahin sa atong pagtutok ni Ginoong Hesus. Dili nato giuna nga kita magbantay, wala na ta mututok dito sa atong gibantayan. So mao na ang una mga igsoon. Ikaduha na, kinahanglan nga lahi ka. Unsa may gipasabot niya na?
kinahanglan lahi ka, dili ka kalibutanon. Mga igsoon ang mga Kristohanon anias kalibutan pero dili kita taga dinhi. Lumalabay lang ta ug adunay gitagana ang Dios nga lugar o luna sa mga Kristohanon. Matuod nga Kristohanon nga aduna gayoy lig-on nga pagtuo ti unay nga pagigugma sa atong buhi nga Dios nga si Ginoong Hesus. Ay katulo na kinahanglan nga andam ka. Kinahanglan nga andam ka. So atong unahon pagtuki mga igsuon kading una, kinahanglan mabinantayon ka. So kinahanglan makabantay ka sa mga timailhan. Mao na giingon diha sa Mateo 24:32, 33. No, atong basahon. Giingon din na sa 32, gikan sa kahoyng igira. Tun-in ninyo kining usa ka sambingay, no, mao ni usa ni ka parabol. Inig panglunhaw sa iyang mga sanga og manalingsing na masayra ninyo nga duol na anting init. Busa kamo usab ini kakita ninyo nining tanan, masayra ninyo nga duol na siya, anaa na gayod sa mga pultahan. So kining sambingay mga igsuon mo ni gihimo ni Ginoong Hesus, gisulti ni Ginoong Hesus aron atong makita ug asayon na to pag sabot ang unsay gipasabot nga niya nga dunay mga timailhan nga inigabot sa iyahang pagbalik. Sama nining gingon ni ang kahoy nga igira, no? Nga mulunhaw na gani ang mga sanga ug manalingsing na ang gipasabot na nga hapit na ang ting-init. Kitang mga tao bisan pa gani mahinumdum ko sa unang panahon ang mga katigulangan, muingon na gani makakita na gadig na ay mo dagto man panahon, kabasa sila sa panahon. Naa gani mga timail, naa gani mga dili kasagaran ng mga tigog, mga panghitabo sa adlaw, nahibalo sila unsay mo abot. Naa gani mga tuktugaok sa manok nga murag sobra na kaayo, mingon sila dunay mo abot. Nahibalo sila ana. Pero mao na subo kay palandungon. Ang pinakasimple nga timailhan nga gihatag ni Ginoong Hesus nga siya mobalik, mo'y atong gitutukan ug wa na ta mututok ni Ginoong Hesus nga mobalik. Sumo na itong madayan mga igsoon. Dali ra gyud kayo masabtan. Bisan pa ang mga disipulo makasabot ining maong ilustrasyon nga giingon dinhi nga kun manunhaw na ang mga sanga ug manalingsing na masayran nyo nga duol na anting init. Busa kamo usab inikakita ninyo nining tanan. Masayran ninyo nga duol na siya anaa nagayod sa mga pultahan. Kining sa 33 mga igsoon giingon dinhi, busa kamo usab inikakita ninyo nining tanan katong mga timailhan nga mo'y gihatag sa Dios kanato ninyo nga duol na siya anaa nagayod siya sa mga pultahan. Wala siya moingon din nga anaa na siya das unahan. Ngano man kay inig-ingon igbalik anak niya diha dayon mahitabo na. Mao nang giingon niya nga duol na siya anaa nagayod siya sa pultahan. Ni moabot na gyud, no? Sama ra kini sa pagbalik ni Hesus, maguna ang mga sunod-sunod nga mga pangitabo. Nga ang uban ini gisgutan ni Hesus sa Mateo 24, sa ato nang gisgutan sa una mga igsoon dunay mga timailhan nga moabot na si Ginoong Hesus. Dili paghayag sa bulan, ang adlaw mungit-ngit, ang mga bituon mga tagak. So daghan kay tang gisgutan sa mga nangagi mga igsoon mahitungod sa katapusang mga adlaw, ang mga silyo, ang 7 ka tuig nga propesiya ni Daniel. Nga kung ato nang tutukan o ato na siyang igambanay, makita nato dinha nga ang pagtulunan ni Ginoong Hesus gipaagi og sambingay tungod kay aron dali nato masabtan kung unsa gayo iyang ipasabot aron kita mangandam sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Kini nga panghitabo talagsaon kaayo nga dili nimo gyud sipyaton. Dili nato ibaliwala kundi atong tutukan, ato gayong ibutang, itanom nato sa atong kaisipan, atong patik sa atong kasing-kasing aron dili ginato si piaton kining mga panghitabo nga moabot nga nagtimaan o nahatag timailan nga si Ginoong Hesus na naspultahan. Haduol na. Mura na mga igsuon o kanabang hilig magyud mo mga jigsaw puzzle, no? Wa man siguro yung makailan ng puzzle, no? Kanang tagpi-tagpi nato hantod makumpleto, no? Mahumana. So sa ako lang kaugalingon mga igsuon ang puzzle na to nga atong gitan-aw dis pagbalik ni Ginoong Hesus usa na lang gikulang para inigbutang ana mao na ang iyang pagbalik. Sa ato pa
Kung atong tan-awon, sa ako lang ng pangagpas, kung usa na lay kulang, gamay na lang gyud ang kulang nga moabot na gyud ang gitawag nato og ang adlaw sa Ginoo, the last of the last days. Mga kombinasyon kini sa mga timailan sa katapusang mga adlaw. Adunay mga katingilahang panghitabo sama sa dakong pagpasipala nga gibuhat sa Antikristo sa tunga-tunga sa 7 ka tuig nga gitakda sa dakong kasakitan. Nga ang pagbalik ni Kristo haduol na. Daghan kayo tag mga timailan mga igsoon nga atong gisgutan sa mga nangaging wali aron ato gayong mabantayan, ato gayong makita ug atong mahimo gayud kun unsa gayud ang angay natong buhaton aron ang atong kinabuhi maandam unya, no? Unsay gingon ni Hesus? Nagisgot gani siya og 144,000 nga gisilyuhan ug ang pagpakita sa mga duha ka saksi katong atong gisgutan sa nangagi nga 144,000 nga mga kaliwatan ni Israel nga gisilyuhan sa Dios ug ang katong duha ka saksi nga gitan-aw nato nga si Moises ug si Elijah, no? Matod pa sa Mateo 24:34 nagingon, sa pagkatinuod sultihan ko kamo. Sultihan ko kamo sa dili pa mahanaw kini nga kaliwatan, kining tanan mahitabo gayod. So sa kadaghan nga giingon ni Ginoong Hesus nga mga timailhan, ubisan pa man sa iyang mga pulong ug mga pagtulunan nga gihatag kanato, hatagi ninyo kana og bili. Kay kana bililhon kay na mga igsuon, ang mga pagtulunan, ang mga pahimangno, ubisan pa ang mga timailhan tungod kay tataw og klaro kay ning ingon siya, sa dili pa mahanaw, sultihan ko kamo, sa dili pa mahanaw kini nga kaliwatan. Kinsa man ang mga kaliwatan? Kitang tanan. Sa dili pa mahanaw kini nga kaliwatan, kitang tanan, kining tanan mahitabo gayud. So unsa gayud ang gipamulong sa Dios, unsa gihatag sa Dios kanato, ang gisulti sa Dios kanato, wala gayud usa ana nga makawang, wala gayud usa ana nga mapakyas, ug wala gayud usa ana nga mubalik nga kawang, kundi iya ginang iakumplisar, iya ginang tumanon ug iya gyung tapuson kung unsa man ang katuyoan niya sa atong kinabuhi. Sa pagsugod ba ang gani daghan kayong tawo mingon nga kining tawhana nga iyang gisgutan mga patay na. Katong iyang gipanghisgutan nga iyang giapil diri sa ato ang mga pagtulunan. Gipasabot kini katong unang henerasyon. Unang henerasyon, unang siglo nga nakadungog sa iyang pulong. Ang katong mga una nga nakadungog tungod kay ang panghitabo nga iyang giingon wala pa magid mahitabo sa ilang panahon. So sa ato pa ug wala pa ni mahitabo sa ilang panahon. Kaning giingon nga mao gyud moabot. Ug atong tan-awon wa pa man sa mahitabo sa ato karon. So sa ato pa umaabot na. So ug nun natin gipaabot unsa may atong buhaton? Mangandam ta. Magbantay ta, no? Kinahanglan mabinantayon ta mga igsuon. Aduna pa gani mo ingon nga katong mga daghan kayong pagtulunan o pagtuo, no? Nga ningon nga ang pagkapukan sa Jerusalem ni atong tuig 70. Tuig 70, dugay na kay na. Mao ni siya ang pagkagunob sa ulahing templo dito sa Jerusalem. 70 AD o after Christ. Naghulagway pa sa panghitabo sa katapusang mga adlaw. Dugay na kayo. Ilang gitanaw pagkagunob sa Israel sa Jerusalem, mao ni ay ilang gihulagway nga mao na ni ang katapusan sa kalibutan. Nagisgot usab kini sa dakong pagpasipala sa bersikulo 15 ug sa mga Hudiyo nga nanagan aron makaiskapo sa kasuko sa Dios. Ang nahitabo sa 7 ka tuig mga igsuon nga dasadang taliwala diha na nagsugod nga gipakita sa Antikristo ug unsa gyud ang iyang katuyuan diri sa kalibutan. Mao ni nahitabo mga igsuon nga pag-abot na sa tunga-tunga sa 7 ka tuig, aduna nay daghang kamatay, aduna nay daghang kasakit, aduna nay daghang mga paglutos. Walay ko kaluoy nga pagpatay. Busa mao ni ang nahitabo nga mga Israel mikagiw, midagan ngadto sa kabukiran. Tungod di atong hitaboa. Mao ni ang konteksto sa Mateo 23 ug 24. Ang gipasabot nini kining mga walay pagtuo nga kaliwatan sa katawhan.
na sa nasod sa Israel, kaning nasod sa Israel mga igsoon mo ni mga katawhan nga wala gyud motuo nga miabot na ang Mesiyas. Ang ilang gipaabot lain pa siguro nga Mesiyas. Mao na diha sa nahitabo nga bisulod ang Antikristo. Nabutaan sila diha silang pagtuo, nagtuo sila nga ang katong niabot mao to ang Mesiyas. Tungod kay naghatag siya lig-on nga kasabutan alang kanila. Nga sa pag-abot sa tunga-tunga diha nila nakita nga sayop sila silang pagtuo. Mao daghan nga matay nila. Ang uban nang layas, no? Atong makita mga igsoon nga bisan pa ingon ana ang nahitabo, adunay katuyuan ang Dios. Dili mahanaw ang mga katawhan nga Israel. Apan ipreserba sila sa Dios sa mulabay nga mga siglo bisan pa sa ilahang pagka walay pagtuo sa Dios. Aron matuman gayud ang katuyuan sa Dios sa katawhan sa Israel. Matod pa ni J.C. Ryle nga ang ubang komentarista sa milabay nga siglo, kaning siglo mga igsoon, century niya, 1,000 years. 1,000 years? 1 century? 100 years. Sorry, akong gipasubrag zero. 100 years, mao ni siya gitawag natong siglo o century. Nakita sa maong bersikulo ang usa ka balaan nga proteksyon, mao ni nakita sa usa ka manunulat. Nakita niya ang usa ka balaan nga proteksyon alang sa mga Hudiyo. So ang kaning nahitabo mga igsoon, gabisan pa sa paglutos, ang Ginoo nagpanglihok sa kinabuhi sa mga Hudiyo o sa mga Israelitas ug sila gipanalipdan. O kini katingalahan kay nga milagro tungod kay atong makita giunsa sa mga nangagi mga gipagtulunan nga atong gitun-an. Nakita nato kung giunsa ang mga Hudiyo o giunsa nila sa pagpabilin nga buhi o sa pagpakabuhi. Ngano man nasayod kita nga sila gikalagutan gayud sa mga katawhan, ilabi na gid sa mga Romano. Gilutos, gigukod, gipatay gigukod sa matag-asa nga lugar, gipatay. Og nahinumdum mo nga bisan pa gani si Hitler. Nakailan mo Hitler? Naamo ko Hitler na mo silingan. Di na siya mo. Katong Hitler gyud tong sa Nazi, no? Bisan pa gani si Hitler gihimo niya ang tanan haron pagpapas sa mga Hudiyo. Mo tong iyahang patay tong 6 million Jews. Unsa ka nang pataya nga kadaghan na? Mao nay gusto ni Hitler nga mapapas gayud ang kaliwatan sa mga Hudiyo apan sila nagpabilin. O karon sa atong panahon, atong makita nga sila anaa, nagpabilin sila. O sa unang higayon sulod sa 2000 katuig, amiagi, niabot sila nga nahimo silang usa ka nasod sa tuig 1948. Luyo sa pagpanglutos, luyo sa pagpamatay, sa pagsakit, nagpabilin ang mga Hudiyo o mga Israelihanon nga diin nagkatibulaag sila sulod sa 2000 katuig ug niabot gid ang panahon nga sila nahiusa na himong nasod sa tuig 1948. Ug ato makita dili ni buhat sa tao. Dili ni iya sa tao bisan pa sa ilang pagka mamugnaon kay grabe kay ni ka brighting nga mga kaliwatan ni. Daghan kay ni silang nahibaluan. Bisan pa silang pagka mamugnaon og kaisog. Dili kini ilang buhat kundi buhat kini sa kamot sa Dios nga nagpreserbar kanila tungod sa gihimo niya nga saad ni Abraham. Doon na sila covenant ni Abraham nining mga tawhana, mga Israelitas. Daghang mga interpreter nag-ingon sa ilustrasyon nga ang kahoyng igos katong atong gibasa gani mga igsoon nga og magpamutot na gani nini prediksyon nga matukod ang nasod sa Israel sa tuig 1948. So kato iyahang mga timailhan nga matukod ang nasod sa Israel. Apan mao toy timailhan mga igsoon nga dili lang matukod ang nasod sa Israel, kay natukod na ang nasod sa Israel. Apan kining mao timailhan mga igsoon, timailhan kini nga mubalik na si Ginoong Hesus. Kung atong tanaw na usa ka sulagma kinahanglan gyud masayran nato ug atong iapil kun diin gayud ni siya gikan. Kay sa Dios walay sulagma. Piho gyud ug unsay isulti sa Ginoo kun unsay adlaw siya mobalik
nga wala ta masayod. Kung ingon siya mubalik yun siya ang atong kasiguruan nga kana mahitabo gayud. Dini si Jesus naghimo og katingalahan, no? Accurate jud kaayo nga prediction nga umabot nga panghitabo. Diin iyang gikumpirmar sa mga apostolis. Siguro mutuo ta kay dili kinigikan sa tao kun dili gikan kang Hesus mismo. Ang punto mga igsuon mao kini. Kung kita nahibalo kung unsay atong gipangita og mulihok sumala sa pagtuo, kita maandam. So sa atong gidahom, sa atong gipaabot, sa atong makita ang matimailhan, kung kita mahibalo niini kung unsay atong gipangita, ang mga Hudiyo nangita, nangutana kung kanusa, unsang adlaw. Kung kita mangita og mulihok sumala sa atong pagtuo dito ni Kristo, sumala sa atong pagtuo sa iyang gisulti kung kanusa si mubalik, bisag wala kita masayod, kay bisan si Kristo din iisip tao, din is kalibutan, mingon siya nga ako, wala gani ko kay bawa nga mahan ra. Nasayod kita nga si Kristo Ginoo. Apan niya nang higayuna mga igsuon, nagpakatao siya alang nato. Busa kung unsay wa mahibali sa tao, sa iyang pagkatawa po na siya kay bawa na. Mao nang mingon siya bisan mga anghel o ang anak, wala mahibalo kung kano sa mubalik, kano sa kinimahitabo kundi ang amahan lamang. So ingon na nato makita nga kinahanglan gayud nga alerto ta kanunay. Kinahanglan nga andam ta kanunay sa mga umabot ng mga panghitabo sa atong kinabuhi. Kay kining ato ang isgutan karon naglimin kini sa atong kinabuhi diin ang atong pagpangandam moy una gayon natong instrumento o una nato nga pagabuhaton alang unya sa pagbalik ni Ginoong Hesus nga kita dili kita masugamak sa ato unya nga pagkawalay pakialam o walay paghatag ubili niini. Kung atong makita ang mga bersikulo mga igsuon sa pag-ingon ni Hesus nga siya mobalik, unsa may atong makita sa iyang gipatan-aw nato. Kung siya gani mo ingon mobalik, gitawag kita nga mangandam. Wala na mingon siya nga ako mobalik ko. Apan dunay mga pagtulunan nga iyang gihatag kanato nga kita mangandam ta. No? Ang pulong sa Dios, kita kinahanglan gyud nga seryoso kita ni ana mga igsuon. Kaya nasayod na kita nga sa wala pa ang kalibutan, diha na ang pulong. O ang pulong uban sa Dios. Ang pinakakamatuoran niya kanang tulo. Paninumdumi nga ang pulong Dios mismo. So dili na nato tiaw-tiawan mga igsuon, kinahanglan serious kita niining atong pagtuon mahitungod sa pulong sa Dios. So mao na ang una kinahanglan kita nga mangandam, kinahanglan mabinantayon ta. Mao na yung una. Ang ikaduha na mga igsuon mao na nga kinahanglan lahi ka. Unsa may gipasabot niya na? Kinahanglan dili ka muuyon kun unsa man ang daggan sa kalibutan. Dili kinahanglan nga dili ka mosanong kun unsa man ang pagtawag sa kalibutan. Dili ka mangandam pinaagi sa pagpangandam sa kalibutan kay tan-aw nato sa laktod gyud pagkasulti ang kalibutan wala mangandam sa iyahang pagbalik. Wala gyud mangandam ang kalibutan sa iyahang pagbalik. So kinahanglan lahi ka. Lahi kita. Dili kita magpakalibutanon. Ngano man. Tungod na ka sa akong giingon ani atas kalibutan apan dili ta taga dinhi. Dili ni mao ang atong residence mga igsuon, atong residence to as langit. Kana kun ikaw adunay relasyon ni Ginoong Hesus. Kun ikaw tinud-anay gayud nga Kristohanon. Kun ikaw gayud hugot ay imong pagtuo nga si Kristo mo balik. Alang kaninyo. Mateo 24:33 nag-ingon dinhi. Ningon si Jesus apan mahitungod sa maong adlaw ug takna walay usa nga nasayod bisan pa ang anghel sa langit, bisan pa ang anak kundili ang amahan lamang. Mao na gikumpirma rin sa pulong sa Dios akong gingon ganiya. Nga bisan pa gani ang anghel sa langit wa masayod. Labaw na siya nga anak wa masayod. Ang Ginoo ra ang amahan ra mo'y nasayod nini. Nag-ingon kini mga bersikulo nga walay nasayod sa eksaktong higayon sa pagbalik ni Kristo. Klaro ug tataw kayo. Walay nasayod sa adlaw ug oras. Ang maayo natong buhaton mao ang pagbasa sa mga timailhan. Basahon nato ang mga timailhan ug mangandam kay walay kasiguruan kung kanusa gayod ang katapusan. Ato makita diha. Tan-aw nato ang pulong sa Ginoo. Ibalo mga igsoon nga dunay mga tawo nga nisuway gid pagtagna kung kanusa.
Na mga tao nga misuway pagtagna kanusa. Sama atong ginganlan og Harold Camping. Kini si Harold Camping usa kini ka Christian radio broadcaster. Nagtagna ni sila kanusa moabot si Kristo. Napay usa si William Miller usa ka minister sa Seventh-day Adventist Church. Sila nagtagna sa pagbalik ni Kristo apan ang ilang gitagna puro sayop. Panaduna usay mga Kristohano nga naghimo nini mga igsoon dili lang sila, no? Si Saint Ignatius o si Ignatius sa tuig 110 AD, no? After Christ, mga 20 ka tuig human gisulat ni Juan ang pinadayag, ang Revelation. 20 years after gisulat ni Juan ang Revelation, siya nag-ingon nga ang katapusan sa adlaw naara nato. Wala siya maghisgot o kanusa, paningon siya, naara na ninyo. Lisod man. Si Hippolytus usab sa tuig 236, Anno Domini or after Christ, nagsulat nga si Kristo sigurado gayud nga mubalik sa tuig 500 o 500. Wala gyud maigo. Kay kini siya sa tuig 236 ang iyang gipanagna nga mobalik si Jesus sa tuig 500. So kung imong tan-awon, kalimot ko dagkalkyo, sige na lang. 500 basta ni gikan anang 236 pagabot sa 500 mo na siya mingon nga tapos na, umabalik na si Kristo. Nya si Martin Luther, ilado mo kay na si Martin Luther. Sa tuig 1,500 o 1,500 nag-ingon, nakaabot na kita sa panahon sa puting kabayo nga atong gisgutan ni atong mga silyo. Nakaabot na kita sa puting kabayo nga gitawag natong apocalypse. Mao tong panahon nga diin ana-ana ang gubat, batok sa Dios ug sa iyahang mga kaaway. Ang kalibutan dili mulungtad og labaw sa 100 ka tuig. So atong higayonan ningon siya nga ang kanang tuigan ingon giibutang dinhi nga 1,500 years. Nag-ingon siya nga after 100 years mobalik si Kristo. So sa ato pa og imong tan-awon ang iya 1,500 years inigabot sa 1,600 years mubalik si Kristo. Unsa naman tan tuiga ron? 2,000 kapin. O Christopher Columbus, kaning mga estudyante kay bawo gini kinsa man si Christopher Columbus. Dili ni katong driver sa kuan ha, di beep. Kanis Christopher Columbus mo na siya nagdiscovery sa Amerika. Nya bisan pa gani aduna siya gisulat. Kinis Christopher Columbus aton hibawan mo na siya nagdiscover siya sa Amerika pero alang sa inyo kasayuran mga igsoon kanis Christopher Columbus usa ni siya ka estudyante sa Bible prophecy. Unya nagsulat pa gina siya og libro nga gitawag niya og Book of Prophecy. Sa ato pa nag-studio siya, nagtuon siya sa mga umaabot, no? Bahin sa mga propesiya, umingon siya nga ang kalibutan matapos sa 1,656. Ug atong tan-awon labaw lang siya 56 ka tuig sa gisulti ni Christopher Columbus. Unsa naman tan tuiga karon? So wala gihapon. So makita nato nga dili gyud ta basta mutuo sa mga giistorya sa tao mga igsuon. Apan ang mga pahimangno ug pahibalo ni Ginoong Hesus sa iyang mga timailhan mao ginay-angay natong tuhuan tungod kay dili tao ang nagsulti kundi si Hesus mismo. Mas maayo pa lang mga igsuon nga dili na lang ta masayod sa katapusan. Ngano man kay bawo mo dako kay disadvantage. Kung kay bawo ta kanusa moabot ang katapusan o ang adlaw sa katapusan, moingon tag ang mutapos ning kalibutan sa 2026. Sampulan na. Ayaw kuan kay dili na siya documented. Ako na siya example. Ingon tag 2024 ta karon pag-abot sa 2026 mutapos ang kalibutan. Nahibalo ta. Butan ta lang punga. Unsa may atong buhaton? Nahibalo naman ta na.
Duha ka tuig gikan karon mutapos ng kalibutan, mubalik na si Kristo unsay atong buhaton, maglangay-langay gyud ka. Layo pa man to. Kay balo na magkakanusa. Magdili-dali ka, maglinghayaw ka, maghimo ka sa imong gustong buhaton tungod kay nasayod ka sa adlaw nga mubalik si Kristo. Unya sa panahon unya nga pila na lang ka minuto, una pa ka maghinulsol. Unya lang ko maghinulsol kanang duol na lang gyud. Ang pangutana, makaabot ka dito? Wa ganit ta kibaw unsay dangatan nato ugma. Dili ta kasiguro sa atong kinabuhi. Nakita pa taron nga taud-taud lang wala ta makita. Di na ta makita Kay manguli naman ta. Ingon ni ana atong kinabuhi, dili na to mahatagan gyud og eksakto nga takna, no? So kung atong tan-awon, daghang kay mga prediksyon gihimo. Mas mayo na lang di na ta mahibaw kay ron di ta maglangay-langay. Mas mayo na nga kita nasa tong unona, nasa tong kasing-kasing nga kita mangandam, nga kita magpaabot sa tinud-anay gayon nga puno sa pagtuo nga si Jesus mobalik. Mo nga si Jesus mingon nga walay nasayod sa eksaktong oras ang sigurado nga siya gayod mobalik. Wala siya mahatag og mga eksakto gyud, mga timaylan ring gihatag panuwa sa eksakto gyud sa saktong oras. Ningon ra gyud siya ang sigurado nga siya mobalik. No? Mo na si Jesus mingon nga kinahanglan lahi ka. Kinahanglan maglahi ka sa kalibutan. Ayaw pagpagkakalibutan nun kay ang kalibutan wala gayud mangandam sa akong pagbalik. Mismo si Ginoong Hesus nakakita sa mga katawhan sa kalibutan nga ang kalibutan nun, ang mga tao nga nas kalibutan wala gid magdahom nga siya mobalik. Kung nasayod man sila nga mobalik si Kristo para mo sila pagtuo nga kana mobalik, kana mahitabo. Ilan ang gidinay tungod kay ilang gihimo nga dili sila gustong magpakabuhi nga naay Dios sa ilang kinabuhi. Dili unta na mahitabo nato mga igsoon. Sa Mateo 24:33 nag-ingon dinhi sama sa mga adlaw ni Noe, kaniadto mausab unya ang pag-abot sa anak sa tao. Sa panahon ni Noah nagpadayon ang mga tao sa ilang negosyo, sa tanan nilang mga gibuhat, sa tanan nilang mga patigayon ug uban pang mga personal nilang mga panghimo. Nya nahibalo mga igsoon sa 120 ka tuig sa pagsugod og tukod sa arka. Ang gihimo ni Noah dili lang nitabang sa itos panday apan sulod niya ng tuig hangtod natapos ang pagpanday sa arka. Wala siya magkulang sa mga tao. Nagpadayon siya pagsangyaw sa mga katawhan aron mubalik na sa Dios aron maghinulsol sa ilang mga sala kay moabot ang dakong lunop diin mo tapos sa tanang kinabuhi, sa tanang may kinabuhi dinhi sa kalibutan. Niabot na lang hapit si 20 ka tuig ang mga katawhan mauri gyapon wa mausab. Nagsangyaw siya apan gibugal-bugalan siya. Wala siya tuhoy. Katawan lang siya, mingon ng mga tao nga di na mahitabo. Ngano man, usaray lang pagtanaw. Ngano man nagtukod man ka og arkat os bukid. Di man nila maapas ang pagagpas sa Ginoo, sa una-una sa Ginoo. Kung nila pang giuna-una, ngano na may arkat os bukid sa tuba moabot ang tubig dito. Di ba? Ang gisgutan nga dako kayong lunop, di man sila motuong anong lunop gud. Ang among gikahibog nga nganong naa ka diha nagpanday og arkat os kinatumyan sa bukid. Wala masud silang nauna. Dagan sila depravity sa Ginoo. Tungod kay dili sila motuo. Wala sila mohunong sa ilang gipangbuhat nga kalibutanon. Wala nila makita nga ang kataas sa bukid nga gibutangan sa arka mao toy mo level ang tubig nga wala gyud makita nga islas tibuok kalibutan. So ingon niya na nahitabo mga igsoon. Mausan mo mahitabo. Ang atong panahon karon sama ra sa panahon ni Noah. Walay pagtuo ang katawhan. Niya itong panahon na nagsangyaw si Noah pero gibugal-bugalan lang siya sa mga katauhan. Dili sila motuo sa dakong lunop. Mao na nga pagpanlabay sa mga tuigan, mao lang gihapon hangtod miabot ang dakong lunop ug misulod si Noah ug ang pamilya dito sa arka unsay nahitabo ug ang kalibutan gilamoy sa mga balod. Siguro atong ma-imagine. Hangtod nga nilutaw ang arka ang mga kahigalaan ni Noah o ang mga katawhan nga iyang gisangyawan, nagsigig tok-tok dito sa pultahan sa arka aron sila makasakay, makasulod ug maluwas. Apan ulahin na ang tanan. Gisirado na sa Dios ang pultahan sa arka.
Pero katong tan-awon mga igsoon ang sistema o ang sitwasyon. Una ako kung imong ablihan ang pultahan sa arka nga dako kayo. Dako kayo kasudlag tubig, di malunod og pilang arka. Mo naging Ginoo i-close na. Hurot tanang may kinabuhi. Ingon niya ang pagbalik ni Ginoong Hesus. Ang kalibutan dili motuo nga siya mobalik. Kining gitawag natong mga dili magtotoo. Mao na inaa sa ilahang huna-huna kanunay. Di naman na mobalik si Kristo. Wasa ko kibaluon sa ilang gipaabot nga mobalik. Sa Mateo 24, 40-41 ringon, unya adunay duha ka tawo diha sa uma, ang usa kuhaon ug ang usa mahabilin, duha ka babae magaling diha sa galingan, ang usa kuhaon ug ang usa mahabilin. Di ba familiar kay nato ang iyang picture? Sa mga pagtulunan, sa mga wali nga atong gisgutan, di ba nagisgut ang rapture? Nga ato gani daghan kay silang mga overview sa rapture, nga daghan kay yung ilahang view, upat ka view ang ilahang angkon, gigunitan sa mga Kristohanon. Klaro kayo, no? Sa versikulo 31, si Jesus nag-istorya mahitungod sa pagtapok sa mga pinili. Ang bersikulo 40 ngadto 41 naghulagway usab og rapture sa mga magtotoo. Ang usa kuhaon, ang usa mahabilin. Mao nang moingon maigsuon nga ang tanan maluwas. Klaro kayo nga usa ra gikuha. Mao na musakay mo og eroplano. Inigduol niyo sa cockpit pangutan ang pilot kung Christian ba? Ha? Ay mo kalimot. Pero ayaw sa mong kaguol kung i-rapture mga ng pilot kung ikaw tinud-anay kang Kristohanon dungan mo. Di tangay maguol. Di ba? Unsa may atong kabalakan. Dili tanan maluwas mga igsoon sumala sa gingon ni Jesus. Ang usa kuhaon, ang usa ibabilin ug walay maluwas tungod kay naa ka sa tupad sa tawo nga luwas na. Moingon ka si Brother Arnold, kani sigurado gyud ko nga kani luwas na gyud siya. Motupad ko aron sa kumaluwas. Dili na ingon ana ang sitwasyon. Dili na ingon ni ana ang kahimtang. Dili kay ang bana luwas ang asawa luwas. Individual. Tagsa-tagsa kanato ang atong kaluwasan. Kung imong isalikway o ibaliwala nimo ang pagtuo ni Kristo siyang pagbalik, sigurado gyud nga mahimulag ka sa imong mahal sa kinabuhi. Ang usa gikuha, ang usa gibilin. Ningon din sa Mateo 24:42, busa pagtukaw kamo kay wala kamo mahibalo unsang adlaw mo abot ang inyong Ginoo. Naagyo ni di magtotoo din hindapita. Kay pa sa pagsulat lang gani ningon man dinhi nga unsang adlaw mo abot ang inyong Ginoo. Makita nato nga doon pinili. So arita si katulong nga bahin. Ang ikatulong nga bahin mga igsuon, ang una mangandam ta. Kinahanglan mabinantayon ta, ikaduha kinahanglan nga lahi ka, o ikatulo kinahanglan andam ka. So ang pagbalik ni Kristo sigurado apan walay nasayod. Aban bisan pa nga ingon niya na gipaandam kita ni Kristo. Pinaagi sa mga timailhan. Wala ta pasagdi. Wala naming si Jesus, mubalik ko, bahala na mo. Wala. Mubalik ko, tanawan ninyo ang timailhan sa akong pagbalik. Ningon si Jesus nga ayaw ko mo pagpariha sa dili, magtotoo sama sa panahon ni Noah. Ang pagbalik ni Kristo sigurado, pero wag ginasayod. Busa kinahanglan kita mag-igsoon nga magdahom kita kanunay nga haduol na og hapit na ang iyang pagbalik. Kana bang magsikag unahon na ba nga akong kinabuhi kutob na karon? No? Nga naay magunahon na sad kutob na karon sa ato pa gustos pastor mamatay na siguro ko kutob mo ko karon no. Di mo malipay ana nga kanang kamatayon mga igsoon alang natong mga Kristohano. Mao nay kadaugan nga gihatag sa Dios kanato nganuman. Mag-una tas mga gipang-awahi nga kuhaon. Mag-una ta ngadto kuyog ni Kristo di pa mo ana nya ato pang usay manghita tag kahoy siguro do kahoy ni plastic tuktok ta simbako. Ngano man?
mahadlok ta. Kitang tanan, mga wagtang kuhaon ta sa Dios. Munang di nato angay kadlukan ang kamatayon kay mao nay kadaugan nga gihatag ni Kristo nato. Daghan kay gusto mo atos langit pero ingnon nimo niya gusto ka matay suluha. Tay mahimo. Wala na makita ang kamatuoran. Kinahanglan nga andam ka. Unsay gihatag ni Hesukristo nga ilustrasyon? Ningon siya dinhi sa bersikulo sa Mateo 24:43, apan hibaluin ninyo nga kun ang pangulo sa panimalay nasayod pa unsang taknaa sa kagabion moabot ang kawatan, magtukaw unta siya og dili niya itugot nga lungkabon ang iyahang balay. No? Kung nahibalo pa lang unta ta. Pero mga igsuon, klaro mga kini, wa may kawatan nga moabot nga naitaw diha nagbantay. Ang kawatan moabot nga dili may bawaan. Kaya nahibalo ka sa oras nga ang kawatan moabot, makaandam ka ng daan. Apan walay kawatan nga muhatag nimo schedule kano siya mga wat. Dili na siya mingon kanang orasahan na ako diha mangawat ko. Walay kawatan ning nana. Ang iyang pag-abot kalit og dili nimo mabantayan og bahibaw-an. Mao na giingon sa bersikulo sa Mateo 24:43, apan hibaluin ninyo nga kun ang pangulo sa panimalay nasayod pa unsang taknaa sa kagabion moabot ang kawatan, magtukaw unta siya. Og dili niya itugot nga lungkabon ang iyang balay. So unsa may mensahe nga atong makuha nining maong bersikulo mga igsoon? Nga sa tanang higayon kita maandamon, mabinantayon sa atong kinabuhi. Lahi ta sa kalibutan. Bisan usaon nimo pagpangandam, labaw pang nangandam ang kawatan. Sama ni Ginoong Hesus mga igsoon. Ang iyang pagbalik daw sama sa kawatan mao ni iyang gihimo nga ilustrasyon. Ang nakanindot lang o ang nakamaayo lang kay gihatagan ta og timailhan aron kita mabinantayon sa tanang higayon. Wala ta gibiyaan. Kung ang iyahang gihatang ilustrasyon nga sama sa kawatan nga wa gyud tay kasayuran. Apan ang gihimo ni Ginoong Hesus gitagaan ta og timailhan. Unya ang iya pag yung giingon kung ako moabot kinahanglan mabinantayon kamo sa tanang higayon. Ang usa ka butang nga dili ka kapangandam mga igsoon, usar gyud ka butang. Ang imong pagtuo. Kung wa kay pagtuo nga mobalik si Ginoong Hesus, unsa may imong pangandaman? Pantataw og klaro kay iyang pulong nga ako moabot daw sama sa kawatan. Kinahanglan mangandam ta. Kulang ka sa pagtuo nga si Hesus mobalik. Mao nang abisan pa og gihatagan ka og mga timailhan, dili nimo hatagan og kibugaton ang mga timailhan nga gihatag niya. Og labaw sa tanan ang imong gibaliwala ang pagbalik tungod kay kulang ka sa pagtuo sa pagsalig sa iyang pagbalik. Wala kay pasalig ni Ginoong Hesus og mao hinungdan nga imong mataligaman. Imong mataligaman ang pinakaimportanteng butang nga mao ang iyahang pagbalik mismo si Ginoong Hesukristo. Mao nga ang idea aning kawatan mga igsoon alang lamang ni atong dili magtotoo. Kung mao na atong prinsipyo, mao na atong gigunitan nga dili nga moabot si Kristo nga sama sa kawatan wa kay pagtuo ni Kristo. Tungod kay balo ka nga ang kanang kawatan moabot og dili nato mahibaw-an sa tubon sa may atong buhaton isip mga Kristohanon. Kung aduna kay hugot nga pagtuo, aduna kay pagsalig ni Kristo, unsa may atong buhaton? Magsusama batas mga taong kalibutanon nga atong gikumpara ang atong pasagad sa atong kinabuhi pinagi sa katarungan nga ang kawatan moabot di ta kay balo. Di tagaan tag timailan. Unsa may gidasig ni Ginoong Hesus, kinahanglan mangandam. Mangandam ka. Mao ni ang idea nga gihatag niya sa pasumbingay nga kawatan. Matod pa sa mga Tesalonica 5, Kapitulo 5, 1-6, nagingon din apan mahitungod sa mga panahon o kapanahunan mga igsoon, kamo wala na magkinahanglan nga sulatan pa. Klaro kayo. Di na mo kinahanglan sulatan, balo naman mo. Kay kamo nasayod na pag-ayo nga ang adlaw sa Ginoo moabot ra unya sama sa kawatan sa kagabihion, makita nato nga gigamit gyud ang ilustrasyon nga kawatan. Kay balugyo ta nga di gyud nato nang babantayan. Mao ni usa pagdasig nato ning mga bersikulo mga igsoon nga kita mabinantayon, nga kita andam kanunay.
24/7. Dili kay ngon sa dili ta matulog. Espirituhanong pagpangandam mga igsoon. Kung doon na kay pagtuon ni Ginoong Hesus, naasi mong kasing-kasing si muna na nga siya mo balik. Anytime, Lord, ipreparar ang akong kinabuhi sa imong pagbalik. Kayo gatong kaugalingon, dili nato masaligan. Gingon din sa versikulo 3, sa diha nga ang mga tao mag-ingon kalinaw o kasiguruhan unya sa kalit moabot kanila ang pagkalaglag sama sa kasakit sa babae nga nagbati og sila dili makaikyas. Apan mga igsoon, kamo wala diha sa kangit-ngit o ang maong adlaw makapakurat kaninyo sama sa usa ka kabatan. Kay kamong tanan mga anak sa kahayag o mga anak sa adlaw, dili kita iya sa kagabion o sa kangit-ngit busa, dili kita mga tulog sama sa uban. Hinuon magtukaw kita og maugdang, no? Gibalik diha ang dili kita mga tulog. Kapoy biya sa nandito matulog, no? Pamuaw. Lahi ni spiritual ni. Kina-aware ta, ready ta, babinantayon ta. Dili lang physical kundi espirituhanon nga bahin. Naghisgot kini bahin sa kawatan sa pagbalik ni Hesus nga kini kalit nga mahitabo. Kay balo mo kisag gitumong ni mga igsoon, alang ni sa mga dili magtotoo. Kung ikaw magtotoo, walay rason nga ikaw makalitan, makuratan. Kay ikaw na sayod og mituo nga si Jesus mo balik. Unsa pa may angay natong kakuratan nga kibalo mo kita siya mo balik. Nagingnan namtang mangandam ta. So anytime magtukaw ang atong espiritu, no? Ang mga tao, mga nangandam og andam kanunay dili na siya makuratan, no? Ang mga magtotoo wala lang mangandam mga igsuon, mao ni atong tan-awon. Kitang mga magtotoo wala lang mangandam kundi nagdahom gayud kita nga si Jesus moabot sa bisan unsang oras adlaw higayon. Aron dili nato gyud mataligaman ang iyang pagbalik. Dili na mataligaman sa mga magtotoo mga igsuon tungod sa kadako sa iyang pagtuo. Nga mauna ang mahitabo nga siya mo balik. Si Jesus kanunay nagpahinumdum kanato sa Mateo 24:44 nagingon diha. Busa kamo usab kinahanglan mangandam kay anak sa tawo moabot sa takna nga wala ninyo dahuma. Gibalik-balik yun na nato og basa aron kita madasig mangandam o kinahanglan atong tan-aw ng atong kinabuhi o atong pangutan-on ng atong kaugalingon. Andam bata. Nung busa kinahanglan mga igsoon nga ikaw mabinantayon. Nga ikaw lahi gayud. O kinahanglan andam ka. Si Jesus sigurado gen mo balik, maunang ang kamatuoran. Ang saktong panahon, walay nasayod. Bisan pa ang anak kung dili ang kamahan ra, iya kining gitipigan sa iyang kasing-kasing. Siya rin nasayod. Mahimo siyang mubalik unya, mahimo siyang mubalik ugma, mahimo siyang mubalik sunod bulan, sunod tuig, o sa tibuok natong kinabuhi. Atong lifetime. Wa ta masayod. Walay nasayod ang amahan ra. Ang timailhan nga moabot nga adlaw nga mapikas ang panganod ug adunay makusog nga tingog sa mga anghel o mga trumpeta sa Dios nga mao ang iyang pagtawag. Unya ang mga patay diha ni Kristo maguna pagkabanhaw ug ang buhi nga mga magtotoo sakgawon sa Ginoo. Ang sige pasabot niini ang mga magtotoo nga buhi pa niya nang higayuna sakgawon i-rapture mga igsuon ni Kristo og dadon dito sa kahanginan. Mo na mahitabo inig-abot sa panahon. Mo na nga kay tungod wala man gyud ta masayod niini. Isip mga magtotoo, klaro jud kaayo ang mga pagtulunan atong buhaton. Una, kinahanglan mo tuo ta sa iyahang pagbalik. Ano na tayo pagtuo? Mo na mga giya ng atong buhaton. Magampo kita alang sa iyang pagbalik. Kay pinaagi sa pagampo, maandam nimo ang imong kinabuhi, dili lang ang physical, kundi dili hasta ang espirituhanon. Isang yaw ang iyang pagbalik. Sultihi, ang uban nga masayod, brad, sis, tanhaway mong kinabuhi, kay si Kristo hapit na mo balik. Magpakabana kita sa itong mga kaigsuunan. No. Dili lang isang yaw na ito, iyang pagbalik, apan bantay ang iyang pagbalik. Hulata ang iyang pagbalik. Unya kinahanglan magdahom kita nga siya mo balik. Unya atong tan-awon ang iyang pagbalik. Mga igsoon, kung doon na pamaywa makailan na ito din ni Jesus o ni Kristo, dili na kinahanglan maghulat pa tagigayon
kinahanglan karon dayon mo nagingon sa Biblia o sa pulong sa Dios, ang kaluwasan karon. Dili unya, dili ugma, dili sunod tuig. Mao na ug wala pa kakaila ni Kristo, dagan ngadto sa krus, iladlad o isaysay imong mga sala ngadto kang Hesus ug salig kaniya nga imong manuluwas. Imong buhaton mao kini ang pinakaimportante nga imong buhaton nga desisyon sa imong kinabuhi. Ayaw pagpaabot nga wala kapakapangandam sa pagbalik unya sa anak sa Dios dinhis kalibutan. Mao na importante kayo. Basin mahigmata lang unya tang ang atong gituan di day mao. So kinahanglan mangandam ta. Subusa kinahanglan nga kita mabinantayon. Mao toy una natong giisgutan. Unya dili kita magpadala sa mga ideya sa kalibutan, kinahanglan lain ka o lahi ka. Mahitungod sa pagbalik ni Kristo. Atong andamon atong kinabuhi sa iyang pagbalik dili lang sa pagtutok sa mga timailan kundi didto gayud mismo ni Ginoong Hesus. Unya samtang kita nagpaabot o magpaabot kita nga puno sa paglaom nga si Hesus nga atong gitan-aw nga mobalik nga kita alang kaniya nga katauhan, kinahanglan makabaton kita og puno sa pagtuo diha sa iyang pagkamahigugmaon, diha sa iyang pagkamaluluyon, ug diha sa iyang pagkamatinud-anon sa iyang mga saad. Kay ang nagsaad dili gayud mupakyas. Mao na si Ginoong Hesus mga igsoon. Atong pagpakan atong buhi ang Dios mga igsoon. Magampo ta. Lord, salamat Ginoo nga luyo sa among kahimtang, luyo sa among pagkamakasasala, imo kaming gipangga, imo kaming gimahal, imo kaming gipahatagan og tilimadon o mga timailhan nga ikaw mubalik na. Mao ni mensahe nga imong gihatag kanamo Ginoo nga among kinabuhi, among andamon o kami kinahanglan nga mabinantayon sa maong timailhan. Aron ang among kinabuhi maandam unya ug madamlag kung ikaw mubalik na dinhi sa kalibutan. Lord, nagampo lamang kami Ginoo nga kung unsa man ang imong gihatag nga mensahe nining kahaponon Ginoo Lord God, amo kining pagapuy-an ug amo kining ibutang sa among nahunog among kasing-kasing nga sa matag adlaw Ginoo sa sunod namong panagtigom Ginoo God, nga kining mga pulong o mga pagtulon-an imong gihatag kanamo mao kini mo giya sa among dalan Ginoo, mao kini mahimong suga Ginoo Lord God sa among agianan aron kami Ginoo dili matumpawak sa bungaw sa kalautan. Ug salamat Ginoo sa imong gugma o grasya. Dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat o Diyos.